Subay sa US election, sayo pa lang sa buntag sa Nobyembre 3, nagsugod na pagpangabot ang mga botante sa nagkalain-laing polling places sa Amerika aron mubutar sa ilang eleksyon. Kini og ubang detalye sa report ni Lino Parone nga atua manukad sa Rosemead, California. Pasado alas 8 pa lang sa buntag dihang naghinay-hinay na sa pag-abot ang mga botante dinhi sa Monrovia, California. Susama usab ang sitwasyon dinhi sa Rosemead, California, diin gipahigayon ang piniliay tali ni re-electionist Donald Trump and Joe Biden. Sa interview ni Norman Mascardo nga taga Bacoor, Cavite, kinsa 36 na katuig nga nagpuyo dinhi sa Amerika ug sa iyang mga anak, ilang gipasabot nga open lang sila sa kung kinsa man ang mudaog sa presidential elections. Si Mascardo usa ka poll worker. Kuyog siya mga anak, hinabi na kog nganiha, pandili lang siya gusto magpakita sa video. Oo. I would say everyone know what's going on in Armenia. Oh. That's what I would say. People are so let's just hope for the better. I don't care either which one wins, Biden or Trump. I don't care as long as I'm just hoping for the best. Sa gawas nga bahin sa Rosemead Community Recreation Center, makita kining pipila ka mga Asians nga nagdala og mga American flags. Mga miyembro kini sila sa grassroots organization nga hugot nga misupak sa Proposition number 16. Kay dinhi sa California, gawas sa pagpili sa presidente, gibutuhan usab ang mga propositions sama sa Proposition number 16. Ang Prop 16 gitan-aw nga discriminatory batok sa mga Asians. Prop 16 is about the 3 parts. First part is about the public education. Your kids may not go to UC University. One about the skin color, even they are not qualified. Okay, discrimination. Yeah, discrimination. Second about the government job. Okay. So, if this 16 parts, maybe you're going to lose your job, and someone can take all your job, even they're not qualified, because they are calling the percentage of each population, and the survey for the government job. So, Nagpadayon ang pag-abot sa mga botante dinhi ug alas 8 sa gabi karong adlaw, Nobyembre 3, sirad-an ang mga poll center ug sugdan na dayon ang pag-ihap sa mga boto. Gikan dinhi sa Rosemead, California, ako si Lino Parone. Balitang Bisdak.